Nagtapun-og sa opisina sa Land Transportation Office 11 ang kapin 14,000 ka mga replacement plate o license plate number sa mga motorsiklo. Sa record sa LTO nga sa Davao City sa 19,127, 4,618 ka mga plaka ang na-release ngadto sa mga tag-iya. Samtang 14,528 pa ka mga replacement plate ang nagtapun-og sa opisina sa LTO nga naghulat nga makuha sa mga nanag-iya niini. Ana sa 113 ka mga replacement plate ang sa ending 1, 183 sa ending 2, ending 3 nga dunay 1,198 ka mga replacement plate nga kuha unon, ending 4 nga naa sa 2,454, ending 5, 995, ending 7 nga naa sa 4,580 ka mga replacement plate, ending 8 nga dunay 4,987 ka mga plaka ug 18 sa special plate. Samtang dunasay maabutay pa nga liboan ka mga replacement plate sa mga ending 6, 9 ug 0. Ang replacement plate nato is started last 2015. Nag-start ang bayad ang ato ang mga motor vehicle owners year 2015 po siya. Moto siya ang order from our central office na ang lahat ng owner ng motor vehicles must pay for the replacement plate na ginatawag nato para sa to ang mga motor vehicles. Sumala ni Rosini Lim, ang record officer sa LTO-Eleven, nga gipaningkamutan karon sa LTO nga masubay ang tanang mga nanag-iya sa nagtapunog nga replacement plate aron ma-release. Mo po nang isa sa gina-backtrack po namon no na ngano daghan pa po ang wala na claim sa atong mga registered owners na mga replacement plate. So some of it, sir, syempre dili na nagadagan, wala unregistered na ang mga motor vehicles. Although, maibalaan man gud siya dayon, ma-claim po siya sa registered owner because gina-alarm na mo ang plaka para by the time na mag-register siya, malaman yun makuha po sa motor vehicle owners. Ang iba din, wala na po diri sa Davao ang sakyanan, nabaligya na, so naana sa laing lugar, so murag naglisod po sila to claim na po the replacement plate. Gipasabot-sab sa LTO ang mga rekisitos aron maklaim sa mga tag-iya ang ilang replacement plate sama sa pagpresenta sa ORCR ug ID sa mismong tag-iya, authorization letter gikan sa tag-iya, ID sa tag-iya ug ID sa representative kung ugaling representative lang niya ang mukuha sa replacement plate. Sa mga tanan motor vehicle owners na nakabayad og replacement plate diri sa Davao City District Office, all you have to do is to go to LTO XI and bring syempre copy ng ORCR natin, and then kung hindi ho si registered owner ang kukuha, dala lang po tayo ng authorization letter kasi magre-release po tayo ng plate, so we need also the authorization letter po ng owner. Wala hinoy penalty sa dili makakuha sa ilang plaka. Busa giawag sa LTO ang mga rehistrado nga naghiya og motorsiklo nga i-claim na ang ilahang replacement plate sa ilang opisina. Pwede sab mo kontak sa LTO-Eleven pinaagi sa ilang numero. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.